and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Bisa na og patio nila si Simeon? Ala! Bahala sila! Pati ang Simeon! Basta kay ako na ni! Oh, Butoy! Bayabay kini sila magpatambal ka ako. Mga tato kini mga tawanan. Ano na siya mga babae. Kung si buhato ko. Tambalan ko ba kanin sila? O dili? Pero kung dili sila ko buhaton, patyon ko dila. Oh. Saban, anda ba ka? Ganyan sila nagpaabot yung tambal ka na. Ila. Igamit yung ko ninyo sa Ang magdi... tambalan ko ka. Panggiitang tambalan. Pandit barangan. Sige ang matan mo. Suko ka? ayaw pagbugal-bugal ha. Ano man? No kay mahimo o bugal-bugal lanti ka? Ha, Simeon? Banggiitang ang mananambal? Bidap. Bin mo, di mo kung tuol mo. Aw, sige, hiyo na ba? Tambalay ko nang nagpaabuti mo. Traong tag, maayo pa sila masakit. Ug dili ko. Dili ka? Way blima. Oh, Di ka? ayaw idulit siya. O kanang imo pistola. Sakit? Sakit to? Sakit. Sakit man di ay. Yan saman. Tambalan mo sila. O dili. Ha? Sabag. Kamino ha? Kinalang tambalan mo sila. O maayo sila silang sakit. Sila katubag. Kahit andam na ko pagkapit sa gato yung armas. Pasudlang na ko na sa linya. Magsugod ako. That's my man. Okay. Yes, boss. Pasudo na ako ang unang magpatambal ni mo. Wala ko ilang mahimo pa. Tambalan ko na lang kini silang tanan. Yes, tambalan ko. O gani, doon ako ilan ang gidaron makatambal sa mga tao nga doon ay sakit. Ako, Jo. I have a problem. What's your problem, ha? What's your problem? Sabi niyo mo, Do. Ganahan pag yung gayo ko og babae, Jo. Iyay ka. Pero wa naman ko mahimo, Do. Wa na yung taon, patay na yung taon. Di ko mo tuunin mong patay ka doon, ha? Pili edad mo, pili edad. Bata-bata pa man ko. No 23. Bangag si mong ilong. Unsa kang patayan ng yun ay mong buti pasabot. Wa na, noy? Wa na. Pero doon na paghay, mahimo ng lana ni mo, Do. Suwayan ta na, Do. Kung doon na pa, bisag pila pa na. Bisag usap pa kami yun, bayaran ko na. Tinon ka na ha? Bisag usag milyon, bayaran ni mo ako na. Oh, yes, yo. Bayaran ko na. Basta kayo mabuhi pa ni siya. Halisor, sa nanay. Pero sige. Suwaya na to. Basoy pa rin mabuhi. Pinagi sa kong lana. Sige. Girls! Ay, mga girls. Way tingog-tingog. Mga amang siguro ni sila. Di na mga amang, oy. Ah, Kita ka, di ka tawa na. 5 kabuok mga babae na. 5 sila. Girls! 5 ka babae. Yeah, 6 yeah. og pa. Oh. Batanon pa. Yes. Nindot kay pamarog. Girls, follow me. Papalumi ko no. Mapaluyo lang sad ko. Paluyo ko. Nidoon na to, noy. Kanya. Sir. Kanya sa akong lawak ning hotel. Suwaya na to ka ng imong lana og epektibo ba? Ayay ka! Ubay-ubay nga ako na tambalan. Ikapoy ako. Wala kong nawad ano ko mo eh. Oh. Sud na sir. Naaral si Manluwa Simeon ha. Doon na sila yung magpatampal. Sundon ko lang yun kung sa milang gusto. Pero magita dyan kung paano nga magkagawas ko din. Makaikyas kong kika ng mga tawanan. Sir. Oh, uy. Magita ko pagi. Kinalang kang bahala na niya.
Oh, ah. Kaya sa mga kabutin Yung pagdugnot kung di ka gusto nga matabas ng imong diog. Usan eh. Sige, sila ko. Aron matabas ang diog ng tiguang. Sige! Ano ba? Bisa! Sino dito? Sige, pusinalay ko. Sige! Usawan. Di na niyong buyan mong armas kahit tapaso kang diog din ng tiguang, ha? Sige! Tama ka na! Walang kaso! Kung sino dito animal ka? Ha? Ayaw tao na itaw ko pa siya. Huwag ba ko magkondento ng kalimutan mo? Buhay ka siya! Usama! Dili. Sige, doon mo. Doon mo. Ay, sa pa niya ha? Ay, sa pa niya! Sige! Sige! Magawas me! Magawas me! Magawas me! Ah, dali! Asa imong auto. Yan na lang magkapalayo ko ng nabita. Doon sa gawas. Huwag mo sunod, ha? Huwag mo sunod. Anong dili ko mapatay ka ng tiguang, eh. Yay tao mong sunod sa ato ko. Watahan ko. Ayaw kong patya. Huwag mo sunod. Patyon ko rin kung mo sunod mo, ha? Animal nga butoy. Panuway nga way sungay. Dili naman makuntak. Ha, malas mo lang butoy. Oras manakpan ka sa mga pulis nga gitawgan ako. Ha, nagkasiguro ko. Nga niar ka sunad. Pero makitaan ra gyapon ka. Gamay rang kalibutan. Gamay ra butoy. Sakit sa akong kamot. Dili ko gid matantang ang kanina. Dako pagpadlak. Sumayangay akong buhaton. Si Moana, sigurado yun nga nasuko to siya sa akong nasulti kaniya. Dili unta to na ako isulti pero nahadlok sa kong apatyon ko. Tinud-on nila ang pagpatay na ko. Kung dili na ko to buhaton. Unsa ka to? Buto sa armas ka to. Tuan sa pa. Buto-buto ni gid sa armas. Unsa magkahinay tabo? Yes, mga bugo. Tunto mo, mga inutil. Slow drive. No, umamantay tayo ng mamanggat. Hilaw tiguang! Puyo, aron dili ko ihagbong din si kanang ihagbong tayo. Kung ba't nagupay mong yagbong. Giango-ango ka na tiguang ka. Bihag ta ka. Nalibog ka! Ito, nabihag ba niya ko? Doon na tipirin siya ng tiguang. Do, nato biya ko do, milyonaryo ko do. Huwag ko mangutana di mo! Hilaw niya! Ay pagsige istorya! Magbuot niya, magbuot. Palayuran ko rin kanya. Dahil magkapalayuran ko. Balikon ko. Magmahay mo sinitong buhat ka na ko. Ilang pinakrasindo, magmahay mo tanan. Ipanumpag ko ka na. Nadugay mong tiguang sa banyo. Haplas pa tingulo to sa akong gihatang taon niyang lana taon. Ang mabay, murag kakataon nun. Di katawag yun. Og, ang mabay, siksi kayo, sige pangatawa. Og, nag-unsam na sila. Yay ka! Unsa man na ilang gibuhat. Yay ka! Nanaghoy sila. Ha! Mao na ibag-ong tawag ron sa nagsabu. Taghoy! Mao na timan ininyo. Maingol gali sila nga mga naghoy. Mao na nagsabu na. Nagsabu sila. Hay kayo, sige katawa. Gidoon ko sa kababay. Kasiksi niya. Kanindot imong smile day. Kanindot. Ay ka. Sakit sa akong... imong kong kabayang ditso. Unsa man ni? Sige. Sige, magbihan. Yay ka. Ang dughan niya. Nasa kong nawong. Mura ko gilamusan siyang dughan. Malumos ko. Yay ka. Ay, nagkuuta, day. Ay, taon nagkuuta, day. Ay, taon, day. Mura ko gikutasan. Uy. Manoy, sir. Perfect. Kanyawa nyo. Perfect ka, kuya. Ay, mo ka na yung munal, sir. Wow niya, wow! Gisisi naman ang bunal mo, sir. Rana na ang bunal, sir. Yes. Fitting. Sugar. Let's go, girls. Oy, ang akoy! Oy, kadahan, gibiyaan mo lang ko, hoy!
Mag-enjoy sa mi ha. Watch and learn. Usa? Mura mag-billiard taon, what's and learn. Patanaw lang ko ni mo. Wakoy ako, ha? Hangol ka! Hangol ka! Oy! Oy, ang akong cellphone, ni Pagting. Ikadiyot. Wa man di ni mo. Hello? Maya kayo nagkontak trayon ka, animal ka! Basib yun? Buhay ka? Animal ka. Tago bisag asa butoy ka pagitaon ka. Patyon ka! Iyay ka! Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!